Action! Pawagay ko kayo. Inday, kung naay mangita namo, palihog ko gingon nga nang lakaw mi. Kumangutana utro kong asa, ingna nga nanimba. Kumangutana gani kung kano sa mo balik, ingna hapit na huwata lang. Okay, ma'am. Memorize ni Inday ang tubag. Apan ang pangutana wala. Samtang nanilig siya sa gawas, dunay taga-Baygon Company ang nangutana. Miss, naba mo ilamok? Ilaga o ukok diya? Lakaw. Ha? Asa pa dulong? Nanimba. Ha? Nabuang na ka? Hapit na. Huwata lang. Pawagay ko kayo. Pawagay ko kayo. No. Pawagay ko kayo.